ko, hilabihan kay nako kalaagan. Dili muli sa balay tungod sa laag. Kanunay kong pangitaon sa akong mga ginikanan, magdala og bunal. Pagkakita nako sa bunal, uli din ko sa balay. Pero pag abot dito, piti gyapon ang akong maabtan. Nahinumdum ko niya tong grade 2 ko. Gipalitan ko og bike sa akong angkol. Mas ni grabe ang akong pagkalaagan. Moabot ko bisag asang lugar sa akong baryo. Nangitom na lang kog samot, no? Sa sigig bike. Sa karon bike yapon. Mo nang gibuhat sa akong mga ginikanan, gibitay ang akong bike, ibabaw sa among pugon. Mo hinungdan nga kini si magkaasuhan, no? Sipog kabasa dito sa ibabaw, no? Gibitay man. Taya og samot ang bike hangtod nga kini dili na magamit, no? Dili na safety gamiton, taya naman, no? Ilabihan ang akong kahiubos sa akong mga ginikanan niadtong panahon na daw gihikawan ko og kalipay. Kining tanan, ulahi ko nang nasabtan nganong gibuhat kini sa akong mga ginikanan sa ako. Sa panahon nga nahilayon ako nila, nag-college ko, ulahi ko rang nasabtan nga bisan sa ilang dili ka mga perpekto nga mga ginikanan, no? Kaya ko nga wala di ginikanan nga perfect. Gibuhat nila ang ilang makaya aron lamang ipakita ang ilang paghigugma kanako, pinaagi sa pagpanton kanako. Ang mga bunal nga akong nasinati sa akong mga ginikanan, bunga lamang day kadto sa ilang mga kabalaka kanako kung unsay bay mahitabo kanako. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon nagpadayag kanato sa kinaiya sa Ginoo nga hilabihan kamaayo, kalumo sa kasing-kasing o hilabian ang pagkamaluluyon, no? Mao po na ang giingon dinhi sa atong salmo. Our God is good and merciful. Ang Ginoo kanunay nangita kanato kita nga sama sa anak nga nawala. Kita usab diha sa atong kinabuhi nakasinati usab nga mawala o kahaba kita nahilayo sa Ginoo tungod sa atong mga pagdumot, kaligot-got, mga kalagot tungod sa atong mga sala. Nga kung ato kining ipaagi sa buhat, pinaagi sa pagpasakit sa atong isig kaingon, kini mao'y makapahilayo kanato sa Ginoo. Apan bisan pa man niana, ang Ginoo kanunay gayod nga mangita og paagi aron lamang pangitaon kita, aron lamang mahibalik kita kaniya. God is always waiting for us to go back to Him. God will do everything for us. God will not be tired of loving us. Mao nang dili siya kapuyon nga pangitaon kita kanunay hangtod iya kitang makaplagan, hangtod nga kita mo balik kaniya. Kanunay siyang naghulat kanato, kini tungod kay iya kitang mga anak, mga hinigugmang anak. Nindot ang gihimo ni Pope Francis sa diyang may bisita siya sa Baghdad, Iraq, aron sa pagpanawagan sa paghunong sa violence, mga panag-away, mga terorismo, aron pag-promote og interreligious dialogue. Gustong ipaabot
sa atong Santo Papa nga kitang tanan bisan sa panaglahi sa atong kultura o relihiyon, Muslim man o Kristiyano, kitang tanan nagpabiling managsuon tungod kay usara ang atong Amahan sa langit. Mausab kini ang iyang gipadayag diya sa iyahang recent nga encyclical letter Fratelli Tutti, that we are all brothers and sisters in the eyes of God. Walay pulos ang atong mga panagbingkil, no? Mao na yang gipadayag diya sa atong panagsuon sa mata sa Dios. Matod pa ni Father Beer kagahapon sa iyang homilya, diin siya karon nagsaulog man sa iyang adlaw na tawhan o anibersaryo sa pagkapari. Ngayon siya nga, the only way to end the conflict is forgiveness. Sama kini sa pagpasaylo nga gihatag sa Amahan ngadto sa iyang anak dinhi sa atong ebanghelyo. Makapamalandong kita nga gitugutan ni kini mga panagbingkil, no? Sa kinabuhi, conflict. Dinagko na ning uban, conflict. Aron ipaabot sa Ginoo ang kamahinungdanon sa pagpasaylo. The value of forgiveness. Diya sa atong kinabuhi, tungod sa dili matugkad nga gugma ug paagi sa pagkabig sa Dios kanato nga mahibalik kita kaniya, usahay usab tugutan sa Dios ang mga pagsulay sa atong kinabuhi. Nya kadaghanan ra ba niining mga pagsulay wala gyud naisibo sa atong tawhanong panghuna-una sama sa tawhanong hustisya o kaangayan. Kaingon kita, life is unfair, no? Unfair kayong kinabuhi. Apan luyo niining tanan gitugutan day kini sa Dios aron kita makaamgo sa atong kaugalingon nga wala day kitay kapaingnan gawas lamang sa pagtawag o pagbalik sa atong Dios. Sama sa nahitabo sa anak, no? Nga mausikon dinhi sa atong ebanghelyo. Sa katapusan nakaamgo siya, wala gyud koy mahimo. Mao na mo balik ko sa akong amahan tungod kay wala gyud koy kapaingnan. Ang atong mga kalisdanan, mga krisis sa kinabuhi, gitugutan kini sa Dios nga atong masinati aron kita unta mutubo. Dili mutubo sa height, no? Mutubo sa gugma sa Dios ug dili aron matintal sa mga lingla ni Satanas nga mao'y magtukmod kanato palayo sa Ginoo. Dinhi ni Santos nga misa pangayoon ta ang grasya sa pagpasaylo. Grasya sa kaluoy tungod kay ang atong Amahan, ang atong Dios Amahan sa langit, mao'y unang naluoy kanato ug mao'y unang nagpasaylo, kanunay nagpasaylo, kanunay nga maluoy sa atong mga kalapasan. Hinaot pa unta.